Hello, hello everyone! Magluto og mga unta og tinola nga manok. It's been a while nga wala mi naka-vlog. So, here we are again. So, for tinola nga manok, nag-andam lang ko og mga lamas, mga simple ra kay nga lamas. Garlic, onion na singular, o sara man day ka onion akong gigamit dire. Isa ka sibuyas and then ginger. The more ginger the better, mo para nako mo siya ruling no sa tinulang nga manok, mas daghan nga luya mas maayo. Kung naay kaning tanglad ipare sa luya mas maayo sad. Mo na siya kanang pinaka key element sa tinola. Ang baho sa luya, hindi siya ang baho, ang humot sa luya or ang humot sa tanglad. So as always, ang pinakasayod nga pamaagi para mapanitan ang ginger kay gamit ang kaning kutsara. Nayuban nga dili na panitan ang ginger as long as imo lang gid siyang hugasan og maayo ang ginger or ang luya, pwede na nimo siyang largo nga slice na. Basta mo gamit kog luya sa mga luto nako kay ako siyang dukdukon. Mas maayo unta kung naamoy mortar and pestle. Mao inyohang gamiton para idukdok sa luya. Di para nako dire gamit og handle sa kutsilyo. Diba? Kanang buwis buhay. Ako siyang dukdokon para mas mo gawas ang flavor sa luya. Sunod nga giandam kay ang sayote. So, naadyo mga naglalis, ana ba? Pwede mo muna nga ilalis, uy. Kana, unsa ba daw angay gamiton? Sayote or kaning papaya or kapayas. Nga kaning green nga kapayas. Pwede siya gamiton bisag asa kung unsa jud ang available. Kung ganahan ka nga ang duha ang gamiton, then go laban. So, cut into cubes na gihapon ang kaning sayote. And if you notice, na akong gi-rub together ang sayote kay naa siya'y juice nga igawas ang sayote. Kana siya muhatag mo siya kanang certain nga flavor sa sayote. So kung dili na nako buhaton nga step, naagi something ang sayote nga to sa mga dishes. Optional lang to siya. Optional lang. So tungod kay uwan-uwan, kanang ang panahon kay bugnaw, maybe tungod kay bare months na pod. So, perfect ang tinola nga manok. After sa mga utanon o sa mga lamas, ato na pong hiwaon ang atoang manok. So, sa manok, pwede ra gid nga dili siya hiwaon kung dako mo og kaldero. Kani siya kay akong gi-cut into cubes ang chicken breast. Any parts of the chicken pwede gyud nga gamiton as tinola. Ang ako asiging nabantayan is ang mga bukugon nga parts sa chicken like kanang drumstick, ang kaning wings, ang kaning backbone, ang tiil, mao sa joy lami nga isagol or gamiton sa tinola nga manok. Last po na akong gihiwa ang manok kay ako pa man siyang gipa wag tang gamay ang iyang pagka-frozen. And tungod pod na kay usara pod katataran ang ako ang gigamit. Pagkahuman sa meat, pagkahuman sa tanang mga utanon, hugas ta sa tong kamot and sa kamunggay, kay ato na pong haroson ang kamunggay. So, mao din ang kamunggay nga gi-plant ni Mr. J. Bars. At last, naka-harvest na ta. So, sa pagluto sa tinola, igisa ang sibuyas, ang onion, ug ang ginger. Once mugawas na ang humot niya, isunod ang manok. Sa manok, butangan nimo siya o patis og suka. Once mo brown na gani na ang manok, then ibutang ang sayote.
Once mo start to simmer ang mga juices nga gigawa sa imuhang manok, ibutang ang sabaw, and then once mo boil and mohumok ang sayote, isunod na dayon ang kamunggay. Ayaw kalimti mga higala nga butangan og salt and pepper. And there you go, luto na atong sabaw. Amazing. There you go. I hope you learned something and enjoyed this recipe video. Thank you so much for watching and stay safe everyone.